Aron makasugod sa paggamit ang usa ka Globe subscriber ug mobile phone banking services sa bangko pinaagi sa GCash, kinahanglan nga magparehistro usa siya sa GCash. Sayon lang ang magparehistro, himua lang ang mga mosunod. I-download ang GCash menu. Makausa lang kini pagabuhaton. Gikan sa main menu, adto sa Globe Services Plus ug pilia ang OK. Sa sulod sa Globe Services Plus, adto sa My Favorites ug pilia ang OK. Pilia ang Add Favorites. Pilia ang What's Hot. Hulata samtang nagakonekta ang imong mobile phone sa Globe system. Pilia ang GCash. Hulata nga ma-download sa Globe ang GCash menu sa imong SIM. Kung humana ang pag-download, makadawat ka og mensahe nga sama ni ini. Kumpletuha ang musunod aron ipadayon ang pagparehistro. Aron makasulod sa GCash menu, adto sa main menu og pilia ang Globe Services Plus. Pilia ang OK. Pilia ang My Favorites. Pilia ang OK. Pilia ang GCash. Pilia ang OK. Pangitaas sa options ang serbisyong gikinahanglan. Sa pagkakaron, pilia ang Register. Kinahanglan nga magparehistro ka sa imong cellphone ngadto sa GCash aron imo nang magamit ang GCash. Makausa lang usab kini kinahanglan nga himuon. Inig napili na ang Register, pilia ang OK. Pagpili og upat ka numero nga dali lang timan-an nga maoy imong MPIN. Mugawas nga asterisk ang mga numero samtang gina-enter aron dili makita sa lain ug makasiguro ka nga ikaw lang ang nakahibalo niini. Pilia ang OK. Aron makasiguro nga protektado ang imong GCash o mobile wallet, i-memorize ang imong MPIN ug ayaw itug-an ang imong MPIN sa bisan kinsa. I-enter ang kumpletong pangalan sa imong inahan, atong dalaga pa siya. Siguradua nga dili mula pa sa 16 ka letra. Pagkahuman, pilia ang OK. I-enter ang imong first name o pangalan nimo. Kinahanglan, dili kini mula pa sa 20 ka letra. Pagkahuman, pilia ang OK. I-enter ang imong last name o imong apelyido. Kinahanglan, dili kini mula pa sa 20 ka letra. Pagkahuman, pilia ang OK. I-enter ang imong address o pinuy-anan. Kinahanglan, dili kini mula pa sa 40 ka letra. Pagkahuman, pilia ang OK. Imbis na imong landline, pangutana ang bank code sa imong rural bank ug kini ang ibutang sa pangutana nga telephone number. Ang paggamit sa bank code sa imong rural bank nagpamatuod nga ikaw giparehistro sa GCash pinaagi sa imong rural bank. Pilia dayon ang OK. Makadawat ka og text nga nagpamatuod nga usa ka na karehistradong GCash user. Karon nga narehistro ka na, mahimo ka nang makig-transaksyon sa imong rural bank gamit ang GCash. Aduna nay laing kahulugan karon ang SMS. Dili lang kini gitawag nga short messaging service, kung dili ang SMS karon pwede na usab tawagon nga send money, make money, and save money.